Maayong adlaw. Ania ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Maayong balita alang sa mga Sugboanon. Lain na usab nga makasaysayanong kalambuan ang matuman ubos sa administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia. Ubos sa pamunuang Garcia, makabato na og kaugalingong laboratorio ang mga ospital nga gipadagan sa Kapitolyo kinsa makigdugtong sa usa ka pribadong diagnostic company pinaagi sa usa ka joint venture agreement. Ang maong kompanya magbutang og laboratorio nga adunay igong mga kahimanan sa mga ospital nga gipadagan sa Kapitolyo. Kinisubay sa tinguha ni Gobernador Gwen Garcia nga mahimong sayon alang sa mga Sugboanon ang pagpalaboratory ug dili na sila kinahanglan nga moadto pa sa layo apan sa samang higayon ubos ra gihapon ang ilang kinahanglan nga bayran. Si Sheila Gravines alang sa hingpit nga detalye. Laing makasaysayano na usab nga kalambuan ang nahitabo ubos sa administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia kay makabato na og kaugalingong laboratorio ang 16 ka mga ospital nga gipadagan o gidumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Kini human napirmahan ang joint venture agreement kun JVA tali sa Kapitolyo ug sa Prime Care Cebu kun PCC ubos sa Medgroup Polyclinics and Diagnostic Center Incorporated. Ang maong kompanya magbutang og mga laboratorio sa mga level 1 ug level 2 hospitals sa Kapitolyo. Apil ang kahimanan. Sila ang mapadagan niini apan ang mga medtech nga empleyado ubos sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo mooy manarbaho niini. Pinaagi niini mas dali na ang mga resulta sa mga laboratory test sa mga pasyente gamit ang moderno ug bag-o na nga mga ekipo sa Prime Care. Dili na kinahanglan pa nga mudagan pa sa syudad o sa laing pribado nga laboratorio gawas sa hospital kay ana-ana sulod mismo sa hospital ang maong pasilidad. Kini nga kalambuan ang usa sa mga gipaningkamutan ni Gobernador Gwen Garcia nga naglantaw sa kaayuhan ug kauswagan sa provincial ug district hospitals sa probinsya sa Sugbo. Niadtong Lunes, Hulyo 12, gipirmahan ang joint venture agreement ni Gobernador Gwen Garcia kauban ang mga bukal nga sila si Andre Red Duterte, Glenn Soco, Horacio Paul Rassi Franco, John Ismael Jimbo Borgonia ug Christopher Baricuatro ug ang mga opisyal sa Prime Care pinanguluhan sa ilang presidente nga si Dr. James Peter Aznar. Bisan kung usa ka pribadong diagnostic center ang modumala sa mga laboratorio sa mga tambalanan sa Kapitolyo, gipasalig ni Dr. Cristina Yango, pangu sa Provincial Health Office, nga magpabilin ang naandan nga mga presyo sa bayranan sa mga laboratorio. Maski ito na siya, private na siya na laboratory. Pero mura nagyapon siya sa district hospital, so dili na to eh. Di na sila mo charge more than og unsay ato apong gi-charge based on the PhilHealth pod na fees. Naman tayo gisunod na ordinance, na provincial ordinance sa kanang fees sa mga laboratories. So mura gihapon na ilang sundon. Then ma-charge man na sa PhilHealth, ma-charge sa MAEP or na apoy malasakit. Ubos sa kasabutan nga gipirmahan, 80% ang madawat sa Prime Care nga gikan sa gikolekta nga laboratory fees, samtang 20% ang dawaton sa Kapitolyo. So ilahan na tanan instead sila ma-install sa equipment, ilahan tanan reagents. So wala na tay hunahuna no sa procurement na side inana. What we have to do is kuha na lang, pay na lang sa ilahang mga services and they're following also our fees. Dili na sila ingon na mahadlok sa ang mga tao no kay it will be since government hospital man ta, so it's a no balance billing, so pwede ra na to ma-charge to PhilHealth, then apoy mga other assistants like MAEP and malasakit. Sa iyang bahin matod ni Dr. Aznar, kini ang unang JVA nga ilang gisudlan tali sa usa ka local government unit ug human mapirmahi ang kasabutan, magsugod na sila og pamalit sa gikinahanglan nga mga ekipo ug ubang kagamitan sa laboratorio. Migahin sila og 58 milyones pesos alang niini. Ug sud sa 60 ka adlaw, magsugod na sila pag-instalar sa mga ekipo sa mga laboratorio sulod sa mga hospital sa Kapitolyo. Samtang ang Kapitolyo mo'y muhatag sa manpower ug lugar nga way abangan ngadto sa Prime Care. Ang iyang proposal was accepted by EEC, then subject to Swiss challenge. Siya gihapon winning ko an bale after adto. So karon nag-signing na with joint venture agreement. So mag-start na dan sila og kana install sa mga laboratory, sa mga equipments nga to sa to ang mga provincial and district hospitals.
Gawas sa mga ekipo, magbutang usab ang Prime Care o water filtration systems alang sa deionized water, technological solutions alang sa laboratory information system o inventory tracking system sa mga ospital nga way bayran ang lalawigan. Apil sa mga serbisyo sa Prime Care ang routine blood chemistry, blood bank cross-matching, hematology, clinical microscopy, immunoserology ug microbiology. Importante magod na hitsa ang hospital, di na mo adto ang mga tao sa lain na mga part mo ari pa sa syudad para makuha og kuan. May na tuad dito sa probinsya kompleto na daan para di na sila moari dito. Ang Prime Care na ila sa iyang laboratory services sud na sa 18 ka tuig. Well, our main business is laboratory services. So we're used to inventory and choosing the equipments na ligon ba. Nindot manggod ka ng accessibility sa mga tao. Kung mga doctors kinahanglan real time na nang exam, mahatag dayon sa hospital. Di na sila magpa-send out when I send out. Murag na enabled na ng hospital. Kanya kompleto sila sa laboratory services. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Maukad to ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Subscribe ug i-follow ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel. Ako si Katrina Kovalik, daghang salamat.